Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Ugma, sayo mi mugikan ha. Mga alas 8. Kinahanglan nga alas 9. Tuwa na mis airport. Mao ba? Sige, ihatod ti ka sa airport. Ha? Ayaw. Ayaw ko ihatod. Mabunggo ta. Ha? Unsay mo bunggo? Ingon ani nilan. Paminaw ha. O unsa man na day? Inani ni Dong. Kanang namakak ko. Namakak. Ikaw namakak sa unsa? Kuan, diskarte man ni Dong. Hinungdan nga, namakak ko. Sa may imong gipamakak. Akong gipatuong akong manager nga single mom ko. Oh. Nga naman. Niya man taon ko. Ay, nahibaw bitaw ko. Nahibaw man kong naa ka. Oo. Pero, mo'y akong gipatuo nga single mom ko, aron maluoy siya ba niya makatrabaho ko. Mao ba? Lain na gud. Ay, kalain, oy, tunto ka man. Day? Diskarte na, utok ba? Sabot lang, alay lang good. Asa man niya kutob ang imong pagpamakak? Ay, ako rin mahibawlan. Paabot lang. Basta kay ipailati ka nga maoy amahan sa akong anak. Kanus sa ka? Paabuta lang ang maong panahon. Ingnon ti ka. Kay ipaila magid unya ti ka sa akong manager nga ikaw ang amahan sa akong anak. Kanus sa day? Ay ako'y agda. Sa tukmang higayon ipailati ka. Ano man ka? Hupaw man ka? Goal ka? Ay, goal. Diskarte raman nilan. Kuan man gud kining. Mo'y ibutang sunahuna nga ikaw maoy pinalabi na kustanan. Nga sa tanang nanguyab nako, ikay akong gisugot. Kasabot man tingali ka anak lang, di ba? Oo, kasabot na. No, naarman di ay na. Kasabot syug ka, kay nahibaw ko nga bright ka. Ang dali na. Matuog na ta. Larga na ba ko ugma? Pabaw ni ko. Unsay pabaw ni? Maday, mangutan na pagkit ka. Ang man og gapas may akong ibili nimo nga imong simot-simuton. Unsa? Dali na ba? Unsa pa mga ka litchi, oy? Unsa man, dili ka? Dili gud. Tana. Oo, pag toothbrush daan. Nga naman ni. Unsa man lakip ni naguol? Nga mularga ko? Napikloy man ni. Tingali, inday. Mao ba? Ako ning ing-anion ay... Uy. Ha? Kadali. Barok man dayon. Ha? Saman, hapit na. Langga lang. Dudong alain. Yan saman. Goal pa ka. Okay na day. Lagi. Basta alan kini akong gibuhat diskarte ra gid ni para makatimbang ko nimo sa atong mga panginahanglan.
magpa-display po unya ka dito sa imong kaanyag sa Boracay day. Ay, sus na unsaw na huna ba yan mo anak? Ikaw mo ay conqueror. Kasabot ka, ha? Gigusbat ako ni mong maayo. Giparok-parok na ko ni mo. Hindi mo huna pa ka, anak. Amping dito ha, amping ha. Sure. Nga nung gutang dili. Amping gid ko. Naagod ka. Nagpaabot na ako, di ba? O lang ka. Ikaw rin akong mahalan. Uy, akong dunggan, oy, gilok, oy. Kuhaan ako katuli mong dunggan. Pinaagis akong dila. Uy, uy. Over kikag reaction lan. I love you too. Love you, Inday. Wa man kasayog mata sa las tatay nanay. Nakalungag naman hinuon ko. O nakaluto na sa kong inununan. Mag-init na lang kong tubig para kape. Oh, sa nanay. Igawas na siya. Athena. Nay. Nakaluto na kong kanoon, nay. O nag-unoon pod ko. Okay, very good. Ay, si tatay na lang nimo mo ay mukuha ni mo ron ha. Ingon man muhatod nimo kay mo sayo ko paingon sa airport. On sa day oras inyong flight, nay? Alas 11 pa. Nay, ako inyong sinugatan, ha? Sure. Uy, palitan ti ka. Mga souvenir sa Boracay. Ay, thank you, nay. Oy, dede mong allowance. Good for 3 days na ha. Tulod mo kaadlaw dito, nay? Tingali. Hindi ka na dawata. Uy, 1,000 ban lagi ni nay. Imo ng allowance sa tulo ka adlaw. Salamat, nay. Gibilan ko na si Athena og 1,000 allowance sud sa tulo ka adlaw. O tulo na mo kaadlaw dito, day. Tingali. Mao ba ka kadugay ko di ay tao, no? Ay pila ra man yung taon ng tulok adlaw lan oy. Ang kadiyot sa dawatan ni Budget this by 3,000 na. Uy! Mao ba? Nalagi kay kwarta. Ano lang katinga ni advance ko. Napalitan gay tikag polo shirt ug sapatos, di ba? Pero tulugin mo kaadlaw dito, day. Ay lagi. Niya pa punan ko nag 1,000. 4,000 na ha. Oo. Dugay na mahuman inyong meeting dito. Ay wata kahibawlan. Kasi daghan sila kisgutan dito. Unsaon pagpalambo ang ilang negosyo dito. Kuan man gud. Ay niya pa ilang 1,000. Kana. Ay na padahang pangutan na 5,000 na. Ako na nagibili nimo. Pero kuan man gud day kining Punan ako glaing 5,000. 1, 2, 3, 4, 5. 10,000 na. Sige na, bukaray mong kamot. Pagdali. Leche. Naanas tatay nga, nagkuhag taxi, nay ay. Okay. Bye-bye na, nak. Nay, bye-bye. Amping, nay, ha? Ikaw, pagtarong si mong pag-eskwela, ha? Nay. Sige. Arin ako. Dong. Dodong ato na ko. iya taon kalimot niya taon may nagpaabot nimo. Ay, uy. Nga nagutang malimot. Ang nalipi. Embrace. Love you lang ka. Love you too. Bye, Dong. Bye-bye. Tay. Tay. Nihilak manggod ka. Nak, Ang ano nihilak man ka? anak, Tay. Ang ano wa ni mo ihatod sa nanay sa airport? Ang ano, tay? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!